Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan. Kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Hello. Mayong gabi kanatong tanan, dalaygo ng Dios. Ining kagabion, salamat sa Ginoo. Aniya na pag-usab ang programa sa Iglesia sa Dios pinagi nining atong Wednesday live Cebuano broadcast. Welcome ang matag-usa. Ako ang inyong igsoon, Brother Nico Yap, live gikan diriya sa Maramag, Bukidnon. Ug atong gitimbaya ang tanan natong mga kaigsuunan, mga higala nga nagapaminaw ug nagatan-aw nining orasa sa kagabion. Maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsuunan gikan diha sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao. Maayong gabi kaninyong tanan mga igsoon. Ug ato sab nga timbayaon ang atong kauban, ang akong co-anchor nining kagabion, Brother Mark. Maayong gabi, Brother Mark. Amen. May gabi sa diya kanimo igsoon ug alang ka natong tanan nga niyan takna sa rabiyon. Mayong gabi ka natong tanan. Salamat sa tumbingan Dios aniya na sab kita alang sa ato ang naandan na buluhaton alang sa mga Cebuano, mga Bisaya ang pulong sa tumbingan Dios nga atong pagtun-an ini nga pulong. Ug sa atong formal nga pagsugod mga igsoon, mga inigugma ato kita sa ato ang napasiuna nga pag-ampo. Ato ipiyong ato mga matay do po ato mga ulo. Aman nga langit ng Dios mga gawang sangatanan. Salamat amang takna sa biyon. Dalayon ka sa walay katapusan. Salamat sa tanang mga panalangin. Pagkamaayong hindi padangat ni kanamo. Sa imong pag-amping ng tibok adlaw amang Dios. Salamat sa imong pag-uban ni kanamo. Walay daotan nga nahitabo. Salamat sa kabaskog ug kapiskay sa panglawas. Kaliwala sa among panahon karon. Salamat amahan imo kami tagan ni pribilehiyo pagkamayon nimo man Dios nga among napati. Gugma ang kaning mga buntuwa. Sa among mga pagsugod amahan ning buluhaton amo kini gitugyan nga kanimo. So magapanalangin kanamo uban pinagi sa Espiritu Santo na siyang magadihog, magabendisyon alang sa ikahatag ug dugang kadasig, kalipay pagpahimagno, pagbadlong, paggiya nga ni kanamo sa mong kinabuhi, labi na kanamo ang Dios matag-usa nga naninguha mo anha di sa mong harian sa langit. Ug ikaw magahatag sa maayong dagan sa internet aron walay interruption nga mahitabo sa amuang mga sa amuang programa ning takna sa gabiyon. Kasi magapanalangin sa mga nagpalayon ini kanamong mga anchor, ang operator nga nagdala niini amahan hangtod sa imong mensahero unyang dapita. Giang ko na namo ang kadaugan naman Dios kini ang gisalig ug gitugyan kanimo lamang sa ngalan ni Hesus ang mga mananubos. Amen. Amen. O dalaygon ng Dios, salamat sa Ginoo.
nga nining kagabion. Malipayon kami mga kaigsuunan, mga higala nga magabalik pag-usab kining atong programa tungod kay dugay-dugay gayud nga atong yatagan og lugar ang mga buluhaton o kami nang hinaot nga sa pipila ka mga bulan, halos 2 ka bulan no, Brother Mark, nga wala tay online service diri sa ato ang broadcast apan salamat sa Ginoo kay ato yung yatagan og higayon ang mga buluhaton nga hitabo nga nagselebrar og mga anniversaries bisan pa ang mga ah, revival services sa nagkadaiyang mga congregation diri sa atong nasod sa Pilipinas. Ug salamat sa Dios nga aniya malipayon kami nga magabalik pag-usab ug andam kami mga igsoon nga mualagad para kaninyo alang sa pagmantala sa kamatuoran sa ebanghelyo ni Kristo ug alang sa ikalambo sa atong pagkahibalo sa kabubuton sa Ginoo ug labi na sa atong mga higala nga wala pa gyud makadawat ug makaila sa atong Ginoo kini ang pamaagi aron nga inyong masayran, masabtan ang kamatuoran, ang pulong sa Ginoo, ang katuyuan sa Dios ngadto sa atong mga kinabuhi. Busa dalaygon ng Ginoo, welcome ang tanan, welcome ko mga igsoon nga inyong ipadala ang inyong mga kalipay pinagi sa inyong paghatag og mga komento kay kana mga igsoon, willing gid kami nga amo ka nang basahon ang inyong mga pagtimbaya mga igsoon. Busa nining orasa sa ato usab nga operator nining kagabion atong gitimbaya Sister Jayan o ato usab nga kauban nga igsoon Sister Angeline Joy Beroya. O salamat sa Ginoo nga ana sila kanunay kalipay sa pag-suporta sa ato ang online service mga igsoon. Ato silang gitimbaya nining kagabion. Og nining orasa atong nakauban og nagatimbaya kanato ang ato igsoon Sister Brother Anor Rogelio. Matod pa niya, mayong gabi mga kaigsuunan sang Ginoo. Galantaw ko diri sa The Church of God Lagilayan Congregation Isulan Sultan Kudarat. Amen. Salamat sa Ginoo. Nakaantabay dayon ng atong mga kaigsuunan diyang dapita ug ibin si Zaira Ramos ang ato igsoon. Nagaingon usab niya diriya maayong gabi mga igsoon. O isa pa ang ato igsoon nanay Felicita Pantino watching from Bulacan. Amen. Salamat sa Ginoo. Maayong gabi kanimo nay. O ingon usab Sister Abigail Ortilano. Maayong gabi kanatong tanan mga kaigsuunan. O atong ihatag kay Brother Mark ang pagpadayon sa pagtimbaya. Amen. Ug imangan ka ng atong igsoon ikan sa Dagupan, Pangasinan. Luis D. Guzman, maayong gabi sa tanan mga igsoon. Maayong gabi sa diya kanimo igsoon unta imong nasabtan sa panalanginan. Igsoon nga Bernard Miri ato usab siyang nakauban pinaagi sa YouTube mga igsoon. Ug ang ato usab nga igsoon nga Eliasar Umongos matod pa niya maayong gabi mga igsoon ko kay Kristo. Maayong gabi usab diya kanimo. Og si igsoon nga Jafet Kahandog maayong gabi kanatong tanan og nato nga timbayon ning puntoha mga igsoon si igsoon Luis Gamboa matod pa niya maayong gabi mga igsoon ug alang sa tanang mga igsoonan diya dapat sa Batangas maayong gabi ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan Amen. takna sa gabiyon. Amen. Sa atong pagpadayon Brother Mark, atong itimbaya ug atong ginaimbitahan ang tanan yung mga kaigsuunan ug mga higala nga ato gyud kining i-like and share kining atong programa mga igsoon alang sa pagpalambo sa buluhaton. Pagpalambo meaning pag-uswag, pag-spread pa ba sa ebanghelyo nga pinagi nining atong programa kadtong mga lugar nga wala pa maadtui sa ato ang mga kaigsuunan nga mga ebanghelista atong mga kaigsuunan nga willing nga magpasugo sa Ginoo para isangyaw ang pulong sa Dios. Apan wala maabot pa. Pinagi nining ato ang programa mga igsoon kanang atong pag-like and share, pag-subscribe mga igsoon dako kay kahimuan alang sa paglaganap nining ebanghelyo sa atong Ginoo. Tungod kay kami nagatudlo ug nagasangyaw, nagamantala sa kamatuoran. Busa kini ang pag-asa matud pa mao kini ang paglaom alang sa kaluwasan sa uban nga nangawala. Busa pinagi nining atong pagtinabangay
ato kining may paabot ngadto kanila. Busa gihangyo namo ang tanan, like and share, and please follow and then subscribe sa atong FB page, ingon usab sa atong YouTube channel mga igsoon. Sa atong mga kaigsunan nga naminaw diya sa YouTube, maayong gabi kaninyong tanan mga igsoon. Brother Mark. Amen, tinodid ka na, igsoon nga niko. O ganin yung punto ka sa walay paglangan mga igsoon, atong andama, atong mga igdulungog, o kasing-kasing, kay makapaminaw kita o sa kahalad awit. O kini igahatod sa atong mga kaigsunan, gikan sa Cagayan de Oro Congregation, ang uluhan sa ilang pag-aawiton, dungog o himaya. Amen. Dalay sa natunggoy nga Dios sa usa ka manindot kayong awit sa pagdaig sa tunggoy nga Dios. Sa ihang pagkamahigugmaon, sa iyang pagkamaayo, sa iyang pagkamaluluyon, puno sa grasya mga igsoon. Dili ikalilong kanato ang iyang pagkaangayan na hatagan sa pasidungog,
pagdaig ug himaya sa atong kinabuhi mga igsoon. Amen. Ug dawaton lamang kana sa atong nga Dios ang ingon ana nga klase nga kinabuhi kung kini gidawat kaniya naghinusul ug biya siyang kasalanan ng isun nga alagad diya sa katahom sa pagabalaan. Ug sa ato ang pagpadayon mga igsoon no, sa ikatulong bahin alang sa mga pahibalo o kini gihatod sa atong igsoon J.N. Ramos. Amen. Para sa ang mga announcements na tungod sa bulahaton sa Panginoon nga Dios sa Mayo 25 o 26 na ay duha ka gabi nga revival sa The Church of God in Tarang, Cavite, Tarlac. Sa Mayo 27 o 28 na ay duha ka gabi nga revival sa The Church of God in Kalawang, Cavite, Tarlac. O sa Mayo 29 o 30 na duha ka gabi nga revival sa The Church of God in Paco, Cavite, Tarlac. O sa Mayo 31, mga ilang 30th anniversary sa The Church of God in North Salaray, Bulacan. O every Monday sa alas 8 sa gabi na ay online care. Para na ang mga announcements. Amen. Daghang salamat Sister J.N. sa paghatag ug pagpahibalo alang sa ikahibalo sa tanan. Ngangay natong paghiusahan sa pag-ampo mga igsoon kining mga umalabot nga mga buluhaton. O karon mga igsoon magatimbaya una kita o pipila ka mga kaigsuonan nga nagpadala usab sa ilahang pagtimbaya nganhi kanato mga igsoon. Ug atong gitimbaya, ug nagatimbaya usab kanato ang atong igsoon Sister Annie Veroya. Maayong gabi mga igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo. Kauban mo namo mga igsoon. O sa atong igsoon na sab si Brother Ronald Leandro, Mark Abuhon, Leonard mani. Maayong gabi igsoong Leonard. O ingon sab sa iyang pagtimbaya. Maayong gabi mga igsoon. O Brother Mark sa pagpadayon. Og si igsoon nga Angel Senas ato sab siyang nakauban mga igsoon ang gabi kanimo. Og si igsoon nga Blansa Gia ato sab siyang nakauban. Salamat sa mga presensya igsoon. Si igsoon Victor Gamboa maayong gabi mga igsoon matod kaniya ang gabi sab kanimo. Og ang ato ang suki kayo mga igsoon no, si Brother J. Ramos. Amen. Maayong gabi mga igsoon matod kaniya. Igsoon o igsoon Madto kita karon mga igsoon sa paglantaw sa usa ka highlight alang usab sa greetings nato sa mga nagdao sa ilang mga adlaw nga tawhan. Atong tanawon sila mga igsoon.
Amen. Happy birthday Amen. mga kaigsunan. O kami among mapagampo nga hinaut nga panalanginan pa kamo sa Dios, ihatag kanunay may panlawas o ang ministeryo nga gihatag sa Ginoo inyong magampanan para sa atong Ginoo. Dalaygo ng Dios. Happy birthday kana ang pagbati or pagtibaya sa inyong mga kaigsunan sa tibuok iglesia sa Dios diri sa atong nasod Pilipinas. Amen. Brother Mark, sa pagpadayon. Amen. Ug ning puntuha mga igsoon, makasudong kita sa highlight sa labay nga buluhaton ang ikapito nga anibersaryo sa Iglesia sa Dios sa Makapari Damulog Bukidnon. Atong sudongon mga igsoon kung unsa nga nagmadaugon ang buluhaton sa tong mga Dios diyang nakita. Palihog ko, operator. Amen. Amen. Salamat sa mga Dios sa kadakong kadaugan nga tuging nakita mga igsoon no sa pagpamuhat sa tunggoy nga Dios dito nakita nasayad ko nga nagmadaogon ng matag-usan itong sa kongregasyon sa tunggoy nga Dios diya dakit sa Makapari Damulog Bukidnon. Ug mangiman usab ang buluhaton nga kadungan niya mga igsoon dito dakit sa Samar, nasayad usab kami bunga sa among mga pag-ampong nagmadaugon usab kini ilahang revival services o ilahang anniversary itong nakita mo. So, dalay ko itong mga Diyos niya ng tanan. Amen. Karon mga igsoon, di na nato ni pagadugayon. Iandam na ang atong una-unaw kasing-kasing nining orasa. Maari nga karong orasa lami na gid itulog, no? Apan kanato nga kanunay na ang kauhawan, kagutom sa pagpatalinghog sa iyang mga pulong. Malipayon kitang magapaminaw. Busa among gihangyo sa inyong presensya, ang inyong igdulungog sa pagpatalinghog mga igsoon. Tungod kay ang Dios adunay tumong ug tuyo, adunay plano, adunay panalangin nga ihatag para kanimo. Kanimo nga nagapaminaw nining orasa igsoon. Busa ato nang ihatag sa atong igsoon ang pagdala sa mensahe sa atong Ginoong Dios, pinagi sa atong igsoon nga mo'y nahimong dedicated nga host pastor dapita sa mga sa kongregasyon sa Cagayan de Oro. Ug atong ihatag sa atong igsoon Sister Jane Apas. Hello, Sister Jane Apas. Mayong gabi, igsoon. Amen. May gabi. May gabi, igsoon.
Amen. Dalay ko ng Dios. buhi nga Dios. So dili man takos apan nagaduol gihapon kita sa Dios nga gamiton ta nga limpyong galamiton ang akong kinabuhi labi na nga magadala ako sa iyang mensahe. O ato karong sugdan na ang maong pagbasa sa teksto nga diin gikuha nato sa buhat 12 o naay supporting verse nga naapod sa Matthew 1:21. So kung naay may mga Biblia ang atong mga hinigugmang nagapamati og nagatan-aw karong orasa, so ang atong teksto gikuha sa buhat 4 versikulo 12 og diapod sa Mateo kapitulo 1 versikulo 21. So akong basahon ang maong mensahe o balaang pulong sa atong buhi nga Dios. Og diha sa lain walay kaluwasan gikan kang bisan kinsa. Kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga nagahatag sa taliwala sa mga tawo nga diha kaniya mga luwas kita. O dinhi sa Mateo, agig suporta sa maong bersikulo, adunay gibutang usab diha nga og siya mag-anak og usa ka anak nga lalaki og pagatawgon mo ang iyang ngalan Hesus. Kay siya magaluwas sa iyang lungsod gikan sa ilang mga sala. So, sa dili pa ta magpadayon, magampo na ta. Makagahom nga Dios Amahan, dalaygon ka nining orasa. Salamat o Dios sa imong gugma pagkamaayo sa among kinabuhi. Bisan pa man ang imong ulipon nga imong gipasibya karong orasa. Dalaygon ka o Dios nangayo sa imong tabang. Ikaw manguna ang balang espiritu may maghatag sa Dios yung kaalam kahibalo. Bisan pa man ang nagapamati og ang nagatan-aw karong orasa o Dios, ikaw magaabli sa ilang hunahuna og kasing-kasing nga sila usab Amahan mahimong makaangkon sa maong panalangin o makaambit o makabot usab ang ilahang panginahanglanon espiritual pinaagi niining pagsibya karong orasa. Tabayi kami Amahan ang kalampusan ug ang kadaugan kanunay ang among gisalig diha kanimo uban sa mga kaigsuonan nga nagahimo karon sa maong pagsibya sa Cebuano nga online. Kining tanan Amahan among gisalig pasalamatan sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Og mga igsuon, mga nigugma nga nagatan-aw karong orasa, nagapamati, tuguti nga ang maong uluhan sa atong mensahe karon
mao kini gikan gayod nato gikuha sa atong teksto nga mao ang si Jesus lamang ang dalangpan sa kaluwasan. Si Jesus lamang ang dalangpan sa kaluwasan. Pangutana, adunay pangutana, matud pa, asa man ang tao nangita sa kaluwasan? Sa relihiyon ba? Ba, maupod na usahay ang atong makita sa katilingban nga wala sila nga relihiyon, niadto sila sa lain nga relihiyon. Kay nangita sila kung asa gayud ang tinuod. Sa mayong buhat, sa kaugalingong kusog, so, di ba ang uban maningkamot gid sila nga makahimo og mayong buhat, pero unya mahibal-an nato nga dili di ay diha nato pahitaon ang maong kaluwasan nga diin gihatag sa atong teksto karong kagabion. Mga igsoon, daghan kaayong tao ang nangita og kaluwasan sa lain-laing paagi, di ba akong gibasa kaganina. Apan klaro ang pulong sa Dios nga usa ra gayud ang dalan sa maong kaluwasan diin mao ang atong Ginoong Hesukristo. So kung atong balikan og basa ang maong teksto kaganina, og diha sa lain walay kaluwasan, gikan kang bisan kinsa, kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga nagahatag sa taliwala sa mga tawo nga diha kaniya mga luwas kita. Kining konteksto sa maong bersikulo mo kini ang gigamit usab ni Apostol Pedro sa dihang siya nagwali ngadto sa mga leader sa relihiyon. Human niya giayo usab ang usa ka bakol pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pa sa pagdili sa mga leader, kusog nga gipahayag ni Pedro nga si Jesus lamang ang dalan sa kaluwasan. So mao gid na mga igsuon ang iyahang kanunay nga gipaambit sa mga katawhan samtang siya nagaadto sa maong mga nagkalain-laing lugar. Pero mga igsuon, niining orasa, adunay ipaambit ang Dios sa tulo ka kamatuoran sa kaluwasan. Kay niining panahon na mga igsuon, musugutag sa dili, sakit man sa atong kasing-kasing nga pagadawaton gayud nato nga aduna tay kakulangon sa atong espiritual nga panginahanglanon. Busa karong orasa, mato dinhi sa balang kasulatan sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4 nga nagaingon dinha nga nagatinguha sa tanang mga tao nga mga luwas ug nga makadangat sa pag-ila sa kamatuoran. So karon atong pamation ug atong basahon kini ug atong ablihan ang atong mga hunahuna ug kasing-kasing andam ta. So dinhi ang kaluwasan matud sa atong gibasa nga teksto anaa lamang kang Hesus. Naalamang kang Hesus. Nasayod ta nga ang pangalan nga Hesus, mga igsuon, mga hinigugma namo nga nagapamati, dili lang ordinaryo, ba? Dili lang sama sa atong pangalan nga hisgutan o ihatag ang atong pangalan diha nga wala kaayoy, dili kaayo importante. Pero kini nagpasabot pag mabati nato ang maong pangalang Hesus, nagabot pasabot manluluwas. Sa wala pa siya matao, klaro ang iyang misyon, ba?
pagluwason ang katawhan. No, na iyang misyon. So dinhi kung ato siyang tagaan sa atong realidad nga pagkinabuhi sama sa usa ka doktor, ba? Na doktor. So gitawag usahay tawagon nato ang doktor kung hospital ta dunay pasyente. So naa siya klarong katuyuan, di ba? So si Jesus gipadala tungod kay adunay problema ang tao. Sa kani nga problema ato ni mahibal-an. So para sa imo mga hinigugma ko, kinsa si Jesus? So dili lang siya pangalan, siya ang imong kaluwasan. So pinaagi sa atong gibasa, walay lain. Dili sa relihiyon, dili sa tradisyon, dili sa maayong buhat, dili sa kaugalingong pagpaningkamot. So matud sa John 14:6, si Jesus mingon kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kundili pinaagi kanako. So klaro kayo ang maong teksto. Kung adunay sakit ang tao, dili tanan tambal makatambal, di ba? Mangita ta, mabitang resitahan ta. Adunay tukma nga tambal sa sakit. So dinhi makita nato sa atong espiritual nga bahin ang sakit sa sala, ang sakit sa kalag mao ang sala. Subunako maigsuon, ang sakit sa kalag mao ang sala. Ug ang tambal mao si Jesus lamang. So siya lamang ang tambal mga igsuon. So klaro kay sa teksto nga ang atong Ginoong Hesukristo mao lamang gayud ang maong tambal. Og dinhi ikaduha nga kamatuoran nga angay natong mahibal-an mga igsuon mao kini ang ngalan ni Jesus may gahom sa pagluwas. Sama sa teksto nga atong gibasa, aduna siya gahom. So dinhi ang bersikulo miingon walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit. Walay lain ang ato rag yung Ginoong Hesukristo. Sa Biblia, ang ngalan nagpasabot mga igsuon, otoridad o gahom. So naa. Sumato din sa Philippians chapter 2 verses 9 to 10, ingon siya din na tungod niini usab gibayaw siya sa Dios sa kaytas-an ug gihatag kaniya ang ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan. Aron nga tungod sa ngalan ni Jesus, ang tanang tuhod mga piko sa mga butang sa langit ug sa mga butang sa yuta ug sa mga butang sa ilalom sa yuta. Ang ngalan Jesus nag-ayo sa masakiton, nagpalayas sa demonyo, nagpasaylo sa sala ug naghatag kaluwasan. So ang tao mga igsuon dili gayud maluwas sa iyang kaugalingon. Sama sa sakit, dili kayang ayuhon. Dili kayang ayuhon. Ang gahom atong sayran nga wala sa tawo. Anaa sa ngalan ni Jesus. Dawato nato ang tinuod nga ang tanan nakasala. Ug nawad-an sa iyang himaya matod sa Roma 3:23.
Diya sa buhat daghan ang naayo ug naluwas pinaagi sa ngalan ni Hesus. Di ba? Sa atong Biblia, ang atong basahon ang buhat daghan kaayo ang naayo ug ang naluwas. So mao to ang ikaduha nga naa dinha ang maong kamatuoran. Ikatulo, mga igsuon, nga angay natong may bal-an karong kagabion, mo kini ang kaluwasan para sa tanang tao. Sa gibasa nato sa bersikulo kaganina, labi na sa Mateo 1:21, nga adunay ipanganak na usa ka batang lalaki o pangalan siya Hesus ug siya magaluwas sa mga makasasala. So ang bersikulo nga diin usa-usab nga atong gigamit karong kagabhion, mato dinha nga nagahatag sa taliwala sa mga tao. Ug nagpasabot kini nga kaluwasan. Dili lang para sa usa ka nasod, dili lang para sa relihiyoso, dili lang para sa maayo. Apan matod sa teksto mga igsuon, para sa tanang tao. Kung basahon nato ang Romans 10:13, para sa tanan. So matod pa din na bisan kinsa makasasala, nawad-an og paglaom, nabug-atan sa problema, kung muduol kang Hesus, maluwas siya. Muna ang tinuod. So dinita mga igsuon, ato ning himay-himayon aron maklaro gid nato ang maong kaluwasan. Kay daghan kaayo ang wala gyud nila na wala nahatag ang insaktong katudluan mahitungod sa kaluwasan. Sa akong giingon kaganina, ang problema sa tao dili kwarta, dili kahimtang, kundi sala. Ang sala mga igsuon kung atong lantawon kini sa 1 John 3:4, mao kini ang pagsupak sa sugo sa Dios. Kung naamoy mga Biblia, inyo kanang basahon. So tanan nga wala nimo gituman sa sugo sa Dios, mahimo kanang sala. So may bala nato nga ang sala nagbulag sa tao og Dios. Bala nato atong unang mga ginikanan, si Adam ug si Eva, nahimulag ang ilang relasyon. Tungod kay sila wala motuman sa sugo sa atong buhi nga Dios, samtang sila dili ipakaon sa Dios ang maong prutas nga naa sa harden sa Eden. Ang pagsupak maoy nahimo nila nga sala. Ang sala mga igsuon diha sa balang kasulatan nagdala og silot. Nahisilot nga diin gihatag usab diri sa balang kasulatan nga adunay lugar nga gitagana ang atong Dios, lugar nga diin atoa didto gitawag nato og impierno o kalayo nga nagdilaab nga walay katapusang kalayo. Matud pa lake of fire. Nagdala og espirituhanong kamatayon. Kung atong kinabuhi natas kahimtang nga makasala, mga inigugma, mga igsuon, mga tigpamati karong orasa, buhi man ta
sa atong lawas, pero sa spiritual, mga igsoon, patay ang atong kahimtang atubangan sa Dios. So tungod sa sala, sa teksto, ang tao nawad-an sa himaya. Nawad-an siya sa himaya, mga igsoon. So wala ang iyang koneksyon. So kung mawad-an ta sa himaya, wala gyud ta. Wala tay koneksyon ngadto sa Dios. Bura baog kanang wire ba? Naputol siya, nawala na siya, dili na siya konektado sa kurente, sa iyang main source. Di na siya mo function. Wala na siya ay hatag nga kurente na palong ingana sad ang atong kahimtang espiritual tungod sa sala. So ingana kangilngig ang sala, mga igsoon. So sa gibasa nako ganina, kay ang tanan nagpakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Pag mawad-an ang tao sa himaya sa Dios, mga igsoon, matod sa Roma 3:23, kini daghan buhaton. Doble o triple o daghan ang mga pagpakasala nga iyahang buhaton. Ug atong bantayan tungod kay dinhi sa Roma 6:23, ingon din ha, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. O, di ba klaro kaayo akong giingon kaganina? Apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Dumdumon nato nga anaa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. So mao tong 1 og 2 nga akong gibasa sa inyo nga pasiuna nga mao na atong mahibal-an, butang sa atong una-unang kasing-kasing nga ang Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. So tungod kay daghan ang mga nagabuhat sa maong pagpakasala, pero nindot ang atong buhi nga Dios. Mahinigugma. Tungod kita gaani ang paglaom ang tao. Nganuman, di ba sa Juan 3:3 o 16, tungod ang Dios nato gugma. Iyahang gihatag ang iyahang bugtong anak. So matod pa kung sa English ni kay common man ni siya. So for God so loved the world and he gave his only begotten Son, whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Klaro kaayo, mga igsoon. So aron makabalik ta sa Dios ug mahimo tang anak sa Dios, kay samtang makasasala ta, dawaton hato, dili ta iya sa Dios. Dili ta iya sa Dios, mga hinigugma ko. So kung atong basahon ang 1 John 3:8. Dili ta sa 1 John 3:8, ato gyud ning basahon ang maong bersikulo kay aron mabatian nato. Kay ang Biblia ang musugid niini. Matud pa, ang nagabuhat sa sala, iya sa yawa. Kay ang yawa nagapakasala. Sukad sa sinugdan. Tungod niini nga katuyuan, gipadayag ang anak sa Dios. Aron sa paglaglag sa mga buhat sa yawa. Tumusugot kag sa dili, kung magpadayon ta sa atong pagpakasala, sumatod sa bersikulo, dili ta iya sa Dios, mga igsoon. So ang kaluwasan mao ni ang ginaingon ni Jesus, mga igsoon. Mao ni ang iyang ginaugan. Gibiyaan niya ang iyang trono. Isayod ta ni ana, nagpakatao, nagsakripisyo o nagpalansang sa krus. Pangutana, unsa di ay ni? Unsa di ay ni ang maong kaluwasan nga gihatag man gyud sa Dios sa tao. Para asa gyud ay ni. So dinhi mga igsuon, ingon siya dinhi, ang kaluwasan
matud pa ngang tao mobiya sa iyang kinabuhing pagka makasasala. Pwede ba? Pwede ba? Nato nga mahimong dili ta magpakasala? Pwede. Pwede kaayo. Adunay proseso o mga pamaagi nga gihatag sa Dios para sa atoa. Subay gyapon ta sa balaang pulong sa atong buhi nga Dios dinhi sa Roma 5:12. Mato dinha mga igsuon ang tanang tao nakasala. So ang tao pinaglihi matud pa sa Tagalog sa kasalanan. Kung gilihi di ita. Salmo 51:5, 58:3. So sa giingon ako, dunay proseso ngaron mabalik ta. Sama usab sa kurente, mabalik siya, aduna poy atong tawagon nga technician para mabalik ang kurente. Kaya naputol ang wire. Kini pod naa sa pasiuna nako si Jesus. So naapod siya ipamaagi nga aron mo balik yun ta. So dinita sa 1 John 1:9, mato din na ingon siya, kung isugid nato ang atong mga sala, matinumanon og matarong siya aron pasayloon kita niya sa atong mga sala og pagahinluan kita niya gikan sa tanang dautan. So mga igsuon, ang pulong pagahinluan o pagapasayloon. So sa una pa lang nga proseso, daghan na ang gigarantiya sa Dios, ang iyang promise panumpa sa ato. So dili nato maluwas ang atong kinabuhing pagka makasasala. Nasulat na mga igsuon sa Episo 2:8. Mato din na, kay tungod sa grasya, naluwas kamo pinaagi sa pagtuo o kana dili gikan sa inyong kaugalingon, kundili kini hatag sa Dios. Diba klaro no? Maigsuon, kung atong balikan ang 1 John 1:9, unang proseso mo kining paghinulsol. Kikinahanglan nato ang Dios nung kasubo. Kaning Dios nung kasubo, kinahanglan masubo ta na kita makasala. Kita naghimo og sala nga tungod sa atong sala nahiagom in taon ang atong Ginoong Hesukristo didto nagpalansang sa krus. Susugo sa Dios ang maghinulsol mga igsuon. Mao na ang gibutang dinha sa buhat 17:30. Sugo niya nga maghinulsol ang tao. Nganuman tungod kay dili gusto ang Dios nga kita maalaot kay gigugma ta niya. So diri gisulat kana sa 2 Peter 3:9. Ikaduhang sulat ni Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9, nagaingon, ang Ginoo dili magalangan sa iyang saad. Ingon sa paglangan sa gihuna-huna sa uban. Apan siya may pagka mapailubon alang kaninyo, sanglit dili buot nga may bisan kinsa nga mawala, kundili nga ang tanan makadangat sa paghinulsol. Tanawa mga igsuon, ang tanan makadangat sa paghinulsol. So kanindot kay gitagaan ta og higayon. So mga igsuon, ang paghinulsol dili makadaot sa tao, kundi makahimong matarong og kita makasulod sa langit. Di ba? Asa man na nato mabasa karon? Tinuod ba na? Tinuod Lucas 15:7. Lucas Kapitulo 15, versikulo 7. Ingon siya, magaingon ako kaninyo nga sa maong pagkaagi adunay kalipay sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol labaw pa sa kasiyam og siyam.
nga mga mataro nga walay kinahanglan sa paghinulsol. Ang tanawa. So kanindot di ay ang iyang gisugo sa ato maghinulsol para mapasaylo. Walay pagpasaylo kung walay paghinulsol. So mao na ang nasulat sa buhat 3:19 mga igsuon. Kung atong lantawon ang buhat 3:19, so nindot ang maong teksto mga igsuon kay naga-istorya gid siya sa ato. Nagahata gid siya og kana bitang makabantay ta. Matud niya busa managhinulsol kamo og managbalik. Diri sa balang pulong managbalik kamo aron pag palaon ang inyong mga sala. Kay sa ingon ni ana moabot ang mga panahon sa kamungaya gikan sa atubangan sa Ginoo. O, di ba? So kaanindot ni ana mga igsuon. So mato dinhi karon ang adlaw sa paghinulsol. So dili day ta moingon nga unya na ko maghinulsol kung paingon nako magtinga-tinga na ba? Tinga-tinga na mora ba gid na ang makita nato sa maong tao. Diha na ingon na dayon nga paghinulsol. Di ba? Ingon ang Biblia sa 2 Corinto 6:2. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Di ba? Nganong maning niingon man ni siya, dili daw ugma, dili daw nimo siya langanon. Ano kaya nga urgent gyud kung sa English pa urgent nga karon gyud. Ha? Dili na akong istorya mga hinigugma ko nga namati. Kun dili mismo ang atong buhi nga Dios karon ang adlaw sa kaluwasan ngano man kaha ni tungod kay mga igsuon, mga hinigugmang namati kung naglantaw karong orasa kay dili day nato mahibal-an kung kanus mobisita ang maong kamatayon sa ato. Og niingon dinhi kung walay hinulsol, walay kaluwasan. Ba klaro ang maong bersikulo? Dili daw ugma sunod adlaw o kung matiguang na dili o kung anak ungaw sa kamatayon na anak nato mabasa sa Proverbio 27:1. So gi-order gid na tungod pod usa ni ana nga atong tinguhaon kay dili nato mahibal-an ang kamatayon, di ba? Di ba sa Hebreo, kitang tanan dili man ta exempted. Misa magani si Matusalem nga pinakataas og edad nawala magani sa kalibutan. Kita pod mawala tas kalibutan. Diba? Ingon ang Hebreo, Hebreo 9:27 sa iyong Biblia. Og ingon nga kini ginatudlo alang sa mga tao ang pagkamatay sa makausaw sa tapos niini naa di ay ang paghukom. Kay sahay maigsuon di nato damhon ang kamatayon walay pili mga igsuon. Mga hinigugma walay pili. Mabata man ka, matigulang man ka, inila man ka, pinakadato ka, o ikaw ang pinakaambungan, pinakagwapa, maigsuon, walay tagad. Mato dinhi sa Hebreo 9:27, mauna dinhi, pahinumduman ta, nga kinahanglan, kung nagpadayon ta sa atong kinabuhing pagka makasasala, undangon na nato. Kay matud pa sa bugna 3:3, dili siya magpahibalo kung kanusa. Ang Dios muanhi, di ba sa atong gibasa sa Hebreo, siya muanhi nga mupahibalo sa ato nga muanha na ko diha pag hinulsol na mo dili. Di pud siya magpahibalo kung kanusa niya kwaon ang atong kinabuhi. Mo manggani usahay makalitan ta. Usahay mohilak ta kay nagistorya pa man ta. Niadto pa ka. Nakita pa nimo nga baskog. Pero sa otro nga
pag kahibalo nato nawala, namatay, nabay gyapon na sa Biblia mga igsoon. So dinhi gi istoryahan ta sa Dios kay aron makabalik ta sa iyaha. Kay ang maong paghinusol makahimo sa ato nga kita mahinluan o makahimo sa ato nga mahibalik ta sa kiliran sa Dios o makahimo sa ato nga mahimo tang matarong. Kay walay makakita o makaadto sa gingharian sa Dios nga makasasala. So nadayon mo ingon nga kuan, nadayon mo ingon pwede ba di ay? Nga samtang naaman tas kalibutan makasala man gyapon ta. Mga igsuon sayop na nga maong mga gisulti. Kahit matud pa nila samtang daw makasala ta, samtang naapadas kalibutan makasala ta sayop na, kay wala na sa Biblia, kay walay makaadto sa langit. So sa imong paghinuls nga makasasala, sa imong paghinulsol imong dawaton si Kristo, imong manluluwas, tuhuan nimo nga ikaw gibag-o. Gibag-o niya. Pinaagi sa imong pag-surrender sa imong kasing-kasing sama sa giingon sa 1 John 1:9. So di na mga igsuon, dili maglangan ang Dios. Pinaagi sa imong pagtuo maangkon nimo ang kaluwasan. Nganong atong dawaton ang kaluwasan? Tungod manggod mga igsuon kay ang kaluwasan importante gyud na siya nga atong maangkon aron mahibalik ta sa kiliran sa atong buhi nga Dios. Mahimong mabag-o pag-usab ang atong kinabuhi. Mao na gitawag og born again. So dili ta makaresist sa tentasyon ug sa yawa kung wala ang maong kaluwasan. Mao na ang maghatag sa atong gahom tungod kay si Kristo ato naman siyang gidawat. Ang atong kasing-kasing limpyo. Ang Espiritu Santo dili mo puyo sa makasasala nga tao. Dumdumo nato na. Kaya ingon siya, be ye holy for I am holy. Magbalaan ka mo tungod kay ako balaan. So pwede nato diri sa 1 Corinthians 10:13 ingon siya, walay bisan unsa nga panulay nga miabot kaninyo kun dili kadto nga magaanto sa tao apan ang Dios matinumanon nga dili mutugot nga maarangan kun dili uban sa panulay maghatag usab siya glutsanan aron kamo makahimo sa pag-antos. So tanawa. So pinakanindot day mga igsuon nga makaangkon nato ang maong kaluwasan kay tungod diri sa 1 Corinthians 10:13 promise sa Dios nga ang tao di ay dili makabuhat sa maong pagpakasala. Diba diri sa kung atong basahon ang 1 John 3:9 tungod kay si Kristo naa naman dia sa imong ingon siya sa 1 John 3:9 bisan kinsa nga gipanganak sa Dios wala nagabuhat sa sala. Kay ang iyang binhi nagapabilin kaniya ug siya dili makasala kay gipanganak sa Dios. So di ba nindot kayo? So karon pwede natang tawagon og anak sa Dios. Pwede natang mutawag Kristiyano ko. Tungod kay kung Kristiyano ka, sama ka ni Kristo. Ginabuhi ta nga walay pagbuhat sa pagpakasala. So mga igsuon hinaot, mao kadto ang mensahe sa Dios na ining kagabhion nga gikinahanglan gayud nato di ay ang kaluwasan. Kay aron natay gahom nga dili na nato mabalikan ang atong kanhing hugaw nga kinabuhi. Ang panumpa sa Dios dili mapakyason. Ang panumpa niya tanan adunay kamatuoran. O mao na ang iyang gibilin kanato. Kinahanglan mamaluwas ta. Kay naay hukom, naay silot, ug naay butangan sa taong nagpadayon sa pagpakasala. Ug dumdumo nato dili siya dugayon karon
ang adlaw sa kaluwasan. So kadto lamang mga igsuon ang mga proseso nga gitudlo sa ato karong kagabion sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios og salamat sa iyang mensahe, hinaot nga na panalanginan ang tanan nga nagapamati nining kagabion. Dalaygon siya. Amen. Amen. Dalay ko ng Diyos. Amen. Salamat. Sige, Brother Mark. Amen. Salamat sa mga Diyos sa usa ka manindot ug undanon nga mensahe gikan sa tong mga Diyos pinagi sa tong igsoon Sister Mary Jane Apas. Ug salamat sa panalangin espiritual nga gibubo sa tong mga Diyos sa ato ang taliwala. Tinuod gyud mga igsoon nga ang kaluwasan nga klaro kaayong gipasabot sa atong magawali kini usa ka dako kayong pagkinahanglan sa tanang mga tawo. Tungod sa usasab kadakong dangan nga niabot sa tong kinabuhi ang kasalanan. Ug matud pa sa atong magawali karon ng adlaw sa kaluwasan busa dili ta maglangay mga igsoon ato nang desisyonan gayud ang usa ka dako kayong pagpili nga maghinulsol mubiya ug makalikod sa kasalanan ug mga lagad diha sa ato ang buhi nga Dios. Aron nga Amen. kita gayud mga igsoon makabaton sa kinabuhi nga naghatag og dungog ug himaya matud pa sa ilahang giawit ka ganina mga igsoon. Ug sa ngalan sa Iglesia sa Dios sa Pilipinas nining mga puntuha kami nagapasalamat kaninyong matag usa mga igsoon mga nigugma nga among nakauban hantod ning mga puntuha. Salamat usab sa atong mga operator nga nagpalayo niini atong igsoon nga Angeline Joy Beroya gikan sa Batangas ug si igsoon nga Jean Ramos nga iyang kauban ug akong co-anchor salamat igsoon Brother Nico Yap sa Maramag Bukidnon ug sa ato ang magawali ning kagabion Sister Mary Jane Apas ug labaw sa tanan ang dungog ug himaya ang pinakataas nga pagdaig gihatag nato diha sa ato ang buhi nga Dios. Ug sa atong formal nga pagtapos mga igsoon, atong ihatag kang Brother Nico ang pag-ampo. Magampo kita mga igsoon alang sa atong closing prayer. Dalaygon ka o Dios nining takna sa kagabion. Salamat tamahan nga ikaw naghayag sa imong kabubuton. Salamat o Dios nga ang imong mga pulong nahimo gayud nga pingturok sa kasing-kasing sa matag usa, mingsunop gayud amahan. Ug salamat amahan nga aduna kay gigamit aron nga ang imong mensahe maihayag amahan, ang imong kabubuton mahibaw-an sa tanan. Busa amahan among mga pag-ampo kanimo. Ang among mga higala, among maigsoon nga nagapaminaw nining orasas kagabion. Hinaot o Dios nga ikaw ang magatuktok sa ilang kasing-kasing kadtong wala pa mingduol mingdawat kanimo isip nga personal nga manluluwas among mapag-ampo amahan ikaw ang magahikap sa ilang kasing-kasing ikaw o Dios ang mahimong magatandog kanila amahan nga sa ilang kahimtang karon ilang nakita nga sila di ay samtang nagkinabuhi sa kasalanan nahamulag gikan kanimo ug salamat amahan sa dakong paglaom nga imong gipahayag pinagi sa mga sa wali sa among igsoon nga ang pamaagi di ay ang pag-surrender nganha sa among Ginoong Hesukristo ug mutuo diha kaniya nga siya maoy magapasaylo ug wagtang sa sala nga naa sa among kinabuhi nga among ginabuhat busa amahan among ginahangyo ka nga ikaw magatabang nganha sa among mga higala mga kaigsuonan nga nahamulag pa kanimo tungod sa sala tawga sila ngadto sa paghinulsol o Dios. Hinaot ining kagabion sa ilang pagpamahulay mahimong magbulay-bulay sila sa ilang kahimtang ug ginaot nga samtang sila nagabulay-bulay ikaw magaduaw kanila pinagi sa Espiritu Santo ug sila man muduol ngadto sa paghinulsol. Busamahan kanimo ang gisalig nga kining imong mga pulong nga naihayag nining kagabion dakong kahimuan ngadto sa among mga kahigalahan nga wala pa o Dios makaduol diya kanimo
ug mingdawat sa among Ginoong Kristo isip nga personal nga manluluwas. Tungod kay gigugma mo ang tawo, imo o Dios nga gihayag kay imo kabubuton nining kagabion. Busamahan among gisalig kanimo nga imong apulong mahimong mo sunot gayud sa kasing-kasing sa matag usa. Ug among makaigsuonan nga nagapaminaw nining orasa mahimong mapanalanginan kami diha sa imuhang mga pulong nga naghatag kanamo og refreshment Panginoon sa paghinumdom sa imong mga gipangbuhat sa among kinabuhi. Nga mo'y naghatag kanamo kalipay nga kanunay namong ginabayaw ka sa among mga kamot sa paghimaya tungod kay ikaw among nailhan o gidawat nga personal nga manluluwas. Busamahan, panalangini ang matagusa, panalangini kini nga programa, ikaw Dios among gitaas, kanimo ang dungog ug ang himaya nga angay nga ihatag kanimo Dios tungod kay ikaw ang Ginoong Dios nga gamhanan, manluluwas ug mangingibig nga anda mo dawat sa tawo nga magbalik loob nga na kanimo. Dalaygon ka, salamat ining kagabion sa imong pagubad kanamo. Salamat sa mga higala, mga kaigsunan nga naminaw, ikaw magapanalangin sa matag usa. Kining tanan amahan among gidayeg, pasalamatan ka, ipangayo kini sa pangalan sa among Ginoong Kristo. Amen. Maayong gabi sa tanan, mga igsoon. Amen. Salamat sa tungbing Dios sa kadaugan nga atong naangkon ug kami manamilit ang mga igsoon ug hantod sa sunod nato nga panag-uban. Maayong gabi kanatong tanan. Paalam, bye-bye. Good night.